Kanindot sa ano. Baka pa ilang hikot, no? Hi guys! Magpaibog ni sa among gulay kay ano, nami ayuda. Ayuda gikan og Lulu Hyper. Sponsored by ano, Bingbing kay ano siya. Nakahadiya. Si nami malunggay. Sus magpasabaw jud di ba? Kalabasa, balato. Upo na, day. Di na. Ay, opo, sorry naman daw. And sayote. Hala oy. Mo jud niya ang amo ang ano ba, source of income sa Zamboanga City. Yun niya na siya din. Parting pagkamahala lang. Dayon, nipalit po siya og master nga sardinas. Og ginamos. Gitchin, Ajinomoto, og miswa. Miswa gini siya, no? Sa pagtuloy mo na. Miswa. Mismo. Oh. Hala, kamahal, no? Karon na jud ko nakabalo nga ang kalubay di ay sa mga kay kalubay man ni. Kalubay pud sa inyo, ha? Oh, pwede po kalugan. Kalubay kay ang pangalan day sa English kay white pumpkin. Mashallah. Kating mahalan, no? 1 KD, 0.95 pills. Kung sa Pilipinas ni siya, ang 1 KD, 166 ang rate karon, yan napay 95, 16 pesos. 166 plus 16 pesos, oh my gosh. Mapalit ka mo, 180 anira kabuon nira oh. Guys, palit mo. Ano, oy, baligyan na lang nato din, no. Mahumpra ta dito sa Dato Pilipinas, ni. no? Ang business na lang taginana, no. Tama na, sir. Kinaon na kasi. Sana all. Dalato ko, dalato din yung kuansin. Hi! Palit na mo, kay nay ayuda. Ano daw? Tama na. Manok? Ano? O sige na kayo, ugma na ta maggulay.